What's up mga kaoyoyoy. So maayong buntag ninyo diha, maayong buntag sa tanan. So maulan nga kabuntagan dire karon sa northern part of Cebu mga kaoyoyoy. So kung mabantayan ninyo mga kaoyoyoy, nagbisaya karon no kay marag kapoy magtinagalog mga kaoyoyoy. Kaning loading tag kadiyot ning magtinagalog ta ba kay magunahon na pata sa kuan kaning unsay Tagalog ana. So karon mga kayoy magbinisaya lang sa ako no. So kung makita ninyo mga kayoy, kauban ako ang CBR, ang Cebu Beat Rider. So naa mi charity ride kayo karon. Og naa nami karon diri sa may dool sa Sugod. So diri na ako gisugdan ng akong video kay medyo hawan-hawan na diri. Unya para sad mumubo lang ang atong video. Siguro mga 30 minutes ra atong video karon. Daw na, thank you for visiting Sugod na ta. So karon mga kauyoy, ang among destination is padong mi karon og Tuburan. So charity ride ni ang among gibuhat karon mga kauyoy. O diyan na, liko na mi diri may padung logo. Diri is kinahang mo muli ka mga kauyoy kung adto mo kaning kuan, tawilan. So nindot ni siya dalan diri mga kauyoy kay paro na ni siya asfalto. Gamay ra kayong semento diri ah. So mo to mga kauyoy no, padung mi og Tuburan kay mao lagi charity ride ni among ginabuhat na ami tabangan nga kaning igsuon sad namo sa riding community. So sa pika siya nga grupo pero syempre kay usara man mi nga kaning og kuan mother company siguro, company ba na, mother club kana siya. So nag-decide mi nga maadto mi para mohatag o gamayng hinabang para sa atong igsuon. So actually mga kauyoyoy, nga nag-in-English man ko. Ato pa tami unang Domingo mga adto. Kay 11th anniversary lagi sa CBR atong unang Domingo. Matatay tayo mamong iadto, kaso wala na sabutan dayon, wala dayon na approve ba or wala dayon nagkasinabot ba. So karon na lang na magibuhat. So ang among tabangan mga kuyoy, isang iyatang anak nga naay liver cancer. Pagkamay pa kay ang bata mga kuyoy. So pero napalitaan na lang namo among sad to say mga kuyoy nga ang bata namatay baguhay lang. So guol kayo paminawon mga kuyoy. So karon ang lubong sa bata, karon ang among hinabang nga among ihatag imbis unta sa operasyon sa bata sa iyang atay, amo na lang ihatag sa mga ginikanan para sa makatabang-tabang nila sa ilang mga galastoon ba. So mao ni ang purpose sa among ride karon. So moadto lang mi dito mga kauyoy, mo doon na mag hinabang ni kahuman ana. Siguro gamayng celebration sa among 11th anniversary. Ana sugba-sugba, kaon-kaon. Sama gud sa kuan uban nga mga grupo nga mag-ride sing ana. So karon mga kayoyoy, uban nilang mininyo sa among adtuan. So hinaot nga inyo ming ubanan. So mga kayoyoy, tara dungan ta og adto, dungan tagtabang sa atong igsuon sa riding community. Ay wa na mga kayoyoy, uwa na gyud. So dito yun may naabta nag-uwan sa may cut mo na dapit. Karon ni uwan na sad. Na. Nya kaniya mong ride rain or shine man eh. Rain or shine padayon mo ani. May tag di lang ni sa mukusog eh. Ayo taon mi bas nahinay lang tag padagan mga kauyoy kay basa kayong daan lagi ah. Slide kayo ni ba.
Ride safe lang yun ta, chill lang ta. Di ta magdali-dali. Bahala ko nung madugay may kamot ang mga basa mi. Basta wa lang gyud madisgrasya sa amo ah. Patay basa na ang cellphone. Karat-karat na niya itong audio ron. Gahapon araw datong inita karon ara naman sang uwana oy. May klaro ning panahon na. Wala nabiyaan ako, gitabunan ako sa bus. Bahalag mabiyaan ta, hinay lang yapon tagpadagan. Puro ra ba ni downhill diri ay, downhill nya kurbada pag yun. Lisod kayo. Masumo nya ta ba? Oh, kadali na ngawas mga panuhak. Kila bro oy. Mga anad na kayo ba? Mga bansay na kayo sa daan ba? Diri magamit ang atong sigiglan ta o ni kuan mga kauyoy. Masato Fernando ba? Kailan mong Masato Fernando? Katong racer? Oo. Diri na to magamit ang atong na lantawan siyang mga moves. Di lang ta mag-ni-drag diri kay di man ta racer. Saktong banking lang god. Inubanan sa pag-amping kanunay ba? Kay so kasakit ra ba aning mga pangos ta oy? Dili lang kay kayo mapangos, hasta imong motor mo pinangga kayo mapangos. Agoy napuno naman is tubig atong kamera eh. Napa may malantaw di mga kauyoy. Pasensya lagi ninyo ha, uwan mong god. Kalamis untol-untol diri ah. Ay salamat spalto na gyud. Lapad pa kay daan. Kaning uwan na ba murag magpermanente gini siya. Hihi. Sus kining magbanking-banking ka ato gyud ka puniton. Ito ya, puno to sa ubos. Grabe kaning mga twisties diri mga kauyoy. Halos talaga di mahuman. Walang ninyo unsa naka grabe ang twisties diri. Mahuman ay usa sad yun sa mga bantayan yung mga kauyoy kung magbiyahe gali mo yun uwan kaning mga dalan bitaw nga nailumot. Kuya kay na slide ka na siya. Bihag mga twisties diri ay di naman ni letter C, letter U naman eh. Ay binta-bintaha mga kauyoy. Nakakagawas na gyud ta nanata sa may Tabuilan proper. So gikan Tabuilan proper liko tapawala. So kani mga kauyoy padung na gini siya tuburan.
One eternity later. Saan mo? T-shirt daw or jersey ka po? Wala t-shirt. Ha? T-shirt? T-shirt na. Basta jersey. Isa tanan, nag-t-shirt, gray? Nag-gray t-shirt tanan? Ako po ta. Friends, pulaw! Confirm. Ibis nga dudar na to ko. Pati ikaw ni din. Morrisburg concert mas. Lima. Kata dia pres. No, dari ako mga idol. Master, pwede ni ko on master? Exactly. Oh. Kasitek. Abot yo. Ayun. So karon mga kayib, soda sa ito aparel. Oh, marag mga master eh. Mga presiden. Droid project. Palit na ka, brad eh? Palit ka? Nagkuhan pa ko, nag-inquire pa ko. Basta day, gidawat sa mall, no? Bombahe, brad eh, bombahe. 85. So mao na to siya mga kauyoy, no? Nahuman na may og nahuman na may og donol sa among hinabang dito sa among giatuan nga bata sa iya mga ginikanan nya. Nag tuan kaon san mi ginagmay, nagsugba-sugba. Syempre part man gina siya sa ride nya, nang hapit sad mi og ito aparel. Lantaw lang sa mga products. Naa sila dito tanan, mga safety gears, mga helmets, mga accessories sa motor. So bisita lang ninyo ang Kita Apparel, no, dito sa may Asturias. Nya mo to siya mga kuya, grabe uwan na dito sa Tuburan, sa north side dapit. Nya karon diri sa Balamban or dito pa lang sa Asturias. So suwan day uwan oy. Gibasa-basa lang gyud mi. So karon padong nami mauli. Naami karon ni Agi sa may TCH Balamban. So ari mi mga Agi padong pauli. So nituyok ra gyud mi mga kauyoy. Gikan Mandawi, ayo tuyok. Tuyok ra gyud among ruta. So karon diri na punta makatila og mga bangking tapos mga tungason kayo. Tapos naapoy mga dulhugon kaayo. Pero solid kayo among ride, solid kayo kay
nag-ride me nga na ay rason, di ba? Nag-ride ta karon kay para tabangan ang atong igsuon sa motorcycle industry or sa motorcycle community. Grabe ka tong ason. tungas Brit, kaya sabit ang tungason. Napagaling na isa kaya kang brady sa tubangan, no? Picture perfect view. Grabe habog na ako, ano man diri mga kauyoyoy. Halawa na, gafag na. Mura na tag naas Bagyo ani. Nahihinay lang ta kay di makita ang daan oy. So mga kauyoyoy, mao na to siya, no? Dire na natatapos ang atong video. Hinaot nga na-enjoy mo sa among ride, o salamat kung naapakaaning apart nga video. Daghang kayong salamat. So ride safe and respect gyapon ta sa tanang mga motorista sa kalsada, mga kauyoyoy. This is Taurus Motard once again. Peace out. Sa grabe gud sa fog. Sa ano man wala naman tayo makita ano